Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon, once again, makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon diri, kay dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios, aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios, mabuhi pinaagi sa pagtuo. May the Lord bless the hearing and meditation of His Word. Gihatag ni Pablo niini nga mga bersikulo, mga kaigsuunan, ang rason nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Ug atong nakatuna ni adtong miaging semana nga sa paghatag niya sa mga rason, iya usab nga nabungat ang kinatibuk ang tema sa sulat ngadto sa Roma. Unang rason ni Pablo nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo sumala sa atong nakatuna ni adtong miaging semana, kini tungod kay ang ebanghelyo good news, maayong balita. Wala may maayong balita nga atong ikaulaw. Ang maayong balita ato gayud kanang ikapasigarbo or ato kanang igabayaw. So ikaduha, nganong dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo, kini tungod kay maayong balita kini mahitungod sa kaluwasan. Dili lang ang kapasayloan sa sala, kundili ang tawo nga makasasala kumpleto gayud nga napasiguli ngadto sa Dios. Mao kini ang kinatibuk ang sulod sa ebanghelyo, mga kaigsuunan. It's a complete undoing of all that resulted from the fall of man. Kay ngano unsa man ang nahitabo sa pagkahulog sa tawo sa kasalanan, ang relasyon sa tawo ug sa Dios nabugto. Ang ebanghelyo ni Kristo mao ang nagpasiguli sa nabugto nga relasyon sa tawo ug sa Dios, pinaagi kang Kristo. Unang Juan Kapitulo 3 versikulo 8 nagaingon, ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Giguba sa yawa ang maayong relasyon sa tawo ug sa Dios. Well, mianhi si Kristo aron sa pagguba sa gibuhat sa yawa. Ang buti pasabot, mapasiguli ang makasasala ngadto sa Dios, pinaagi kang Kristo. Ang kaluwasan nagpasabot, mga kaigsuunan, nga ang tanang buhat sa yawa gipakgang ni Jesus.
ang tawo na pasiguli ngadto sa relasyon sa atong Dios. Well, ikatulong rason nganong dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo sumala sa atong gitun-an ni adtong miaging semana. Kini tungod kay pamaagi kini sa Dios, dalan kini sa Dios ngadto sa kaluwasan, gahom kini sa Dios. Dili kini trabaho sa tawo, mga kaigsuunan, pamaagi kini sa Dios. There's nothing human in it. It is God's way. Karon ang atong pamalandungan ang ikaupat nga rason nganong dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. Unsa man ang duga nga rason, ang giingon diri sa bersikulo 16, it is the power of God unto salvation. Dili lang kini gamhanan, kundili gahom kini sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. So the gospel is God's power unto salvation. Ang buti pasabot niini, aduna kini gamhanan kaayo nga aksyon on the part of God alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Unsa may buti pasabot niining gahom kini sa Dios? Well, negatively, mga kaigsuunan, ang ebanghelyo dili lamang kini pulong mahitungod sa gahom sa Dios. Ang ebanghelyo mismo mao ang gahom sa Dios. Mao kini ang actual nga pulong ni Pablo sa bersikulo 16. Ang ebanghelyo mao ang gahom sa Dios. Ikaduha, gahom kini sa Dios. Bisan karon, mga kaigsuunan, 2020, ang ebanghelyo nagpabiling gahom sa Dios. Positively, unsa ang but ipasabot niini, mga kaigsuunan? Ang but ipasabot niini, ang ebanghelyo mensahe kini mahitungod sa giandam sa Dios o gibuhat sa Dios o gimugna sa Dios o ginapanglihok sa Dios nga kaluwasan alang sa iyang mga katawhan. Ang ebanghelyo, mga kaigsunan, pamaagi kini sa Dios sa pagluwas kanato. Gahom kini sa Dios sa pagmugna og kaluwasan sa atong kinabuhi. It is God working His salvation in us. Kinahanglang masayra nato kini nga distinction. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 nagaingon, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross, binuang alang ni adtong nangalaglag apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Nadunggan ninyo to, mga kaigsuunan, gahom kini sa Dios. Bersikulo 27 sa unang Korinto kapitulo 1, ang giingon dere, gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan, aron pakaulawan ang mga maalamon ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga tawong gamhanan. Unsa man ang description sa kaluwasan sumala sa Biblia? Well, magkutlo kita og pipila ka mga teksto. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 5. Ang giingon dire, ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban ug gihatagan kita niya sa iyang espiritu ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. So you see, it is really God's work. Trabaho kini sa Dios, mga kaigsuunan, ang ebanghelyo pagpanglihok sa Ginoo. Episo kapitulo 1 bersikulo 19. Giampo ko usab nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Nakita ninyo, it is God's power working in us who believe in Him. Ang ebanghelyo sumala sa Episo 2:10 nagaingon, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang kaluwasan nato, it is God's work in us. It's not the result of our good works. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Aron wala kunoy makapanghinambog. It is God's work in us. Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6. Ang kaluwasan gihisgutan niini ingon nga, ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus.
So ang kaluwasan mga kaigsuunan, trabaho kini sa Dios. Buhat kini sa Dios, ato lang kining gidawat pinaagi sa pagtuo nga adunay paghinulsol sa atong mga kasalanan. It's not man's work. Salvation is not by good works. Ang atong maayong binuhatan hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Matud pa sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Pilipos kapitulo 2 bersikulo 13, ang kaluwasan gidescribe dinhi ingon nga, kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyog tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. So you see, dalahaygon ang Dios. It is God who is working in us to will and to do according to His good pleasure. Mao kini ang description sa Biblia sa kaluwasan. It is the way God works in us, salvation, ang ebanghelyo gahom sa Dios, pagpanglihok sa Dios ngadto sa kaluwasan. Mao kini ang mensahe sa ebanghelyo nga gisugo sa Dios nga imantala sa tibuok kalibutan. That is why we are taking the effort to proclaim the gospel here on the air. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 5 ang giingon dere, pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. So you see, salvation once again mga kaigsunan is not the work of man. It is the work of God. Ato lang kining gidawat pinaagi sa pagtuo. Wala gikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. Gumikan kay gahom kini sa Dios ngadto sa kaluwasan, meaning God's mighty working in us unto salvation through the preaching of the gospel. Giingon ni Pablo nga ang tanang mga buhat sa Dios sa kasaysayan sa iyang pagtubos, gamhanan gayud kaayo ug kumpleto gayud kaayo. Episo kapitulo 1 bersikulo 10. Ang giingon dinhi, in the dispensation of the fullness of time, Jesus Christ united again in one all things in Christ. It is Christ's activity, it is God's activity. Mao nga wala gikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo gumikan kay gahom kini sa Dios. It is the electing power of God, the calling power of God, the regenerating power of God. Ang pasabot ni ining regenerating. Ang atong kalag nga kaniadto patay diha sa kasalanan, gibuhi pag-usab sa Dios, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Mao nga atong nasabtan ang mensahe sa ebanghelyo niadtong giwali kini kanato. Dili lang kini regenerating power of God, kundili sanctifying power of God. Sanctifying ang pasabot naghinlo, preserving power of God nagapreserbar, and glorifying power of God. Kumpleto kini nga kaluwasan mga kaigsuunan, gikan sa pagpili sa Dios sa iyang mga katawhan hangtod sa pagtawag kanila, paghatag kanilang bag-ong kinabuhi, pagluwas kanila, paghimo kanilang balaan, pagpreserbar kanila ug hangtod nga makaabot silang ngadto sa kahimayaan. Roma kapitulo 8 bersikulo 28 hangtod sa 30. It's a complete package. Giunsa man nato pagsayod, gumikan kay ang giingon sa Biblia, for whom He did foreknow, He also predestined to be conformed into the image of His Son. Mao kini ang kadena sa kaluwasan. Kung gipili sa Dios ang iyang pagaluwason, iya usab nga gitawag sila, iyang gihatagan og bag-ong kinabuhi ug bag-ong kasing-kasing, iyang gipreserbar hangtod sa iyang pagbalik. That's a complete passage. And that is why it is the power of God unto salvation. Well, next point mga kaigsuunan. Ang ebanghelyo ingon nga gahom sa Dios, epektibo kini mga kaigsuunan. Maugani nga wala kita gisayangan sa atong gibayad sa kahanginan sa atong pagwali dinhi. Gumikan kay nasayod kita nga ang ebanghelyo nga atong giwali gahom sa Dios. Epektibo kini ngadto sa kalag sa mga katawhan. Daghang mga tawo nga nagtinguha nga luwason nila ang ilang kaugalingon.
Mo kana ang giingon sa mga tao nga magbinutan lang gud ko, di naman sapayan nga musimba pa ko kanunay. Pero ang moralism mga kaigsunan walay mahimo, dili makalimpyo sa atong konsensya. Kahibalo ka igsuon ikaw nga nagsalig sa imong maayong buhat og nagpasigarbo nga I don't have to be religious, I don't have to be prayerful, I don't have to go to church always. I just have to be a good man. That's the common philosophy of the self-righteous man in the world. Pero ang imong konsensya nagasulti higala nga wala ka malimpyuhi sa imong maayong buhat, gumikan kay ang imong maayong buhat, hugawng panaptong dinug-an at tubangan sa Dios. Hibalo ang imong konsensya ni ana. You advertise your good works in the sight of God. The value of your good work is nothing. Hugawng panaptong dinug-an. Well, ang Ebanghelyo, sumala pa sa giingon ni Pablo sa Roma Kapitulo 8, versikulo 3. Mao kini ang pagpanglihok sa Dios gumikan kay dili nato matuman ang balaod sa Dios, bagsak kitang tanan. Ang balaod dili makaluwas kanato. Ang balaod nagakondinar kanato. Ang balaod nagapadayag sa pagkabalaan sa Dios. Pero ang balaod wala nagaluwas kanato. Nagakondinar ang balaod kanato gumikan kay gisupak nato ang balaod, pero ang balaod walay pamaagi aron kita mapasaylo. Ang grasya sa Ginoo diha kang Kristo mao ang nagpuno sa kakulangon sa balaod. Ang kapasayloan nga wala gihatag sa balaod gihatag ni Kristo, gihatag sa iyang grasya. Ang 100% obedience nga wala nato matuman bisag kas-a gituman ni Kristo. Mao kini ang grasya ni Kristo sa Ebanghelyo. Roma Kapitulo 8 versikulo 3 ang giingon dire. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tawo gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tawo pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nga mianhi ingon nga tawo aron paglaglag sa sala. So you see, walay kaluwasan pinaagi sa mga buhat sa balaod. Ang trabaho lamang sa balaod mga kaigsuunan aron masabta nato ang atong pagkamakasasala. By the law comes the knowledge of sin. Matod pa sa Roma 3:20 mo gani nga atong giwali ang balaod aron masabtan sa mga tawo nga sila makasasala aron sila modangup kang Kristo. Apan ang kahibalo mahitungod sa kasalanan dili kana makaluwas. Ang gahom sa Dios mao ang makaluwas. Ug unsa ang gahom sa Dios? Ang Ebanghelyo. Mao nga dili nato ikaulaw ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo nga ang tawo makasasala apan si Kristo mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala. That's the summary of the gospel. Now ang mga Kristohanon didto sa Roma giingnan ni Pablo nga ayaw ninyo ikaulaw ang Ebanghelyo. Gahom kini sa Dios. What God has determined is certainly brought to pass. It shall be brought to pass. Ang giingon niya sa Roma 8:33, kung ang Dios dapig kanato, kinsa man ang makaalkontra kanato. But ipasabot, kinsa may makapugong sa mga piniling katawhan sa Dios aron sila maluwas. Nga trabaho man kini sa Dios, pagpanglihok man kini sa Dios. Ang Dios ang naghimong matarong. Ang Dios ang nag-ampo usab alang sa iyang mga katawhan. Si Kristo naglingkod sa tuong kamot sa Dios aron sa pagpangaliyupo alang kanato. Mao nga ang kaluwasan nato mga kaigsuunan nga nagtuo kang Kristo sigurado gayod. Matod pa sa Romans chapter 8 verse 38 to 39, walay makapahimulag kanato gikan sa gahom sa Dios. Matod pa ni Kristo sa Juan Kapitulo 10, versikulo 28 ug 29, wala kunoy makailog kanato gikan sa kamot ni Kristo o gikan sa kamot sa Amahan. No one can snatch them out of my hands. Mao kini ang giingon ni Kristo. Mao kini ang Ebanghelyo mga kaigsuunan. Mao kini ang gahom sa Dios. Ug gumikan kay gahom kini sa Dios, sigurado gayud ang bunga niini. Ang giluwas sa Dios, giluwas niyang kumpleto hangtod sa iyang pagbalik. Ang Ebanghelyo dili kini ingon nga, mao kini ang imong buhaton ha, aron ka maluwas, basin og maluwas ka. No, no, no. Ang Ebanghelyo mao kini ang gibuhat sa Dios.
aron mahimong garantisado ang atong kaluwasan. Ang kamatayon ni Kristo, ang iyang dugo mao ang nagbayad sa kinatibuk-ang silot sa sala sa tanang mga mutuog musalig kaniya. All the intervening steps are guaranteed, mga kaigsuunan. Walay butang nga bisag unsa sa langit ug sa yuta nga makapahimulag sa mga magtutuo gikan sa gugma sa atong buhi nga Dios. Mao nga dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo ngano, it is the power of God unto salvation. Nothing can stop it. It is certain, sigurado gayod. Karon ang pangutana, mga kaigsuunan, in what sense nga ang ebanghelyo, ang gahom sa ebanghelyo moabot kanato? Ang tubag, pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo. Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13. Ang giingon diri, tungod niini kanunay usab kaming nagpasalamat sa Ginoo nga sa dihang gidawat ninyo ang pulong sa Dios nga inyong nadunggan gikan kanamo. Nakuha ninyo kadto, mga kaigsuunan, nadunggan gikan kanamo, pasabot iwali gayod ang ebanghelyo. Gidawat ninyo kini dili ingon nga pulong sa mga tawo, kundili sumala sa unsa gayod kini, ang pulong sa Dios nga nagpamuhat usab kaninyo nga mga nagtuo. So you see, ang giingon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 18, sa iyang pagbuot gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuuran. Aron sa tanan niyang binuhat mahisama kita sa unang mga bunga. So you see, ang pulong, mga kaigsuunan, atong giwali, atong gimantala, atong giproklamar. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 23 ang giingon diri. Kay kamo natawo pag-usab dili sa tawhanong paagi kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. That's why we preach the gospel. That's why we are not ashamed to preach the gospel. Pero ang but ipasabot ba ni Pablo niini nga ang litra por litra ang makaluwas? Dili, mga kaigsunan. Ang usa ka tawo mahimo niyang mabatbat ang tinuod nga ebanghelyo pero dili siya luwas. Mahimong i-recite niya ang tinuod nga pag-ampo pero gibasa lang, gimemorize lang. Dili tinuod nga nag-ampo. Atubangan sa Dios, wa gyud siya nag-ampo, nagbasa lang na og pangadji. While we say that the gospel is the power of God unto salvation, pero ang ebanghelyo, mga kaigsunan, dili ingon og litra lang nga atong i-memorize. Ang ebanghelyo kinahanglan gayod nga atong dawaton, atong tuuhan sa bug-os natong kasing-kasing. In various places of the scriptures, nag-ingon si Pablo nga si Kristo mao ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Ug matud pa sa unang Korinto kapitulo 2, giingon usab ni Pablo nga ang balaang espiritu mao ang gahom sa Dios. Di ba ang ebanghelyo mao ang gahom sa Dios? Dili lisod i-reconcile, mga kaigsuunan. All that God has done in and through Jesus Christ for us come to us by the power of the Holy Spirit working through the word of the gospel. So wala may panagsumpaki niini, mga kaigsuunan. Matud pa sa uban nga mga karaan nga mga manuscript or kopya sa Biblia. Ang giingon sa Roma 1:16, Paul is not ashamed of the gospel because it is the prescription of God. Kung sa tambal pa, resita kini sa Dios alang sa mga nagtuo. Well, kung doon na kay sakit nga terminal gayod kaayo, dili ka makalakaw, naluya ang imong mga tuhod, bisag kinsa nga doktor ka na miadto, wag yun ka matambali. Pero sa kadugay nimong pangita og tambal sa imong balatian, nahurot na ang imong kwarta, naluya na kayo ang imong lawas, murag wa na kay paglaom, suddenly adunay doktor nga nagresita kanimo, murag lahi kini nga doktor, murag maayo jud kaayo. Unya giresitahan ka og tambal. Ug gipalit nimo kadtong tambala. Uy, paghuman sa pipila ka adlaw, mibalik ang kusog sa imong kabukugan. Naayo ka sa imong balatian. Nagpasalamat ka. Maayo gayod kaayo ning tambala o giresita ni Dr. Juan kanako.
Unya, miabot ang pila ka bulan, aduna kay tawo nga nakita nga, maumang yun ang iyang kahimtang sa kahimtang nako ni adtong wala pa kumiinom sa tambal. Oh, luoy kaayo. Ang tanang simptomas nga akong nakita kaniya, pariho gayud sa simptomas nga akong nabati ni adtong miaging tuig. Uy, dili ako makatugot nga dili na ako isulti kaniya ang resita. Kinahanglang akong ipaambit aron siya maayo usab. Mao kini ang gibati ni Apostol Paul, mga kaigsunan. Giluwas si Pablo pinaagi sa grasya. Ang iyang kalag nagyanang sa kasalanan. Apan giluwas siya ni Kristo. Gikabot siya ni Kristo. Gilimpiyuhan, gipasaylo sa tanan niyang mga sala, pinaagi sa dugo ni Kristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Nakabaton si Pablo og kalinaw, nakabaton siya og kaluwasan. Nakita ni Pablo ang mga katawhan didto sa Roma ug sa nagkalain-laing dapit nga nagyanang usab sa ilang kasalanan, ug nasayod si Pablo nga kundili mamantala kanila ang resita sa ebanghelyo, dili gayud sila maluwas, malaglag gayud sila. Mao nga si Pablo aduna gayoy init kaayong pagbati nga iyang iwali ang ebanghelyo sa tanang mga katawhan. That was why Paul was not ashamed of the gospel, because he tasted himself the power of the gospel, the saving power of the gospel of Jesus Christ. Ang balaang espiritu samtang ginawali ang ebanghelyo nagapanglihok, ug mao kini ang atong paglaom isip magwalali sa ebanghelyo. Kini nga ebanghelyo, mga kaigsunan, alang kini sa tanan. Di ba ang giingon sa atong teksto? Alang sa mga Hudiyo una, and then sa mga Griego next, or mga Hintil next. To everyone who believes, to the Jew first, also to the Greeks. Gumikan kay ang ebanghelyo unang namantala sa mga Hudiyo. Pero wala kini nagpabilin sa mga Hudiyo. Giwali kini sa tibuok kalibutan. Mo kinibut pasabot ni ining to the Jew first, then to the Greeks next, or to the Gentiles next. Ang matag-usa nang inahangla ni ining kaluwasan, nga mabatunan lamang kanato pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo. Unsa ang ebanghelyo? Walay matarong, wala bisag usa. Tanan makasasala og nahailalom sa tunglo sa Dios. Dili nato matuman ang 100% obedience nga gi-require sa Dios sa pagtuman sa iyang balaod. Ug dili usab nato matuman ang 100% nga bayad sa sala nga mao ang kamatayon pinaagi sa dugo. Si Kristo ang nagtuman niini alang sa mga makasasala nga naghinulsol ug nagtuo kaniya. Makahupay gayud kini sa atong kalag. Makahatag kanato kini kalinaw. Adunay kapasayloan sa tanang nagtuo ug nagdangup kang Kristo. Ang dugo ni Kristo makahinlo bisan pa sa pinakadautan nga tawo ni ining kalibutana. His blood can make the foulest clean. His blood availed for me. Dawata si Kristo karon igsuon paghinulsol sa imong sala ug dangup kaniya karon na gyud kay basig unya karong taod-taod ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Ang hingpit nga paglaom ko, ana lamang kang Jesus. Akong lawas nun nga kusog, di magpulos kun wa siya. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kun wa siya. Bisan kangit-ngit mo abot, sa grasya niya busalig ko. Bisan ang bagyo mo huros, sinipit ko di matarog.
Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kunwa siya. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kunwa siya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.